What are you waiting for? Wear your mask properly, Julian. Wear your mask properly. Go then. Hongkong to Manila. Hello guys, welcome. Hello guys, bale mag-ano ta karon, mag-room tour ta karon sa hotel na gi-provide sa OWA. Thank you so much OWA. Mauni amo ang room sa Sofitel Manila, Pasay nga provided sa OWA. Okay. Na ay dako nga TV, nice kaayo kay dako kayang screen. Tapos diri nga corner is for coffee. Provided na nila ang water heater. Tapos diri banda kay mga tubig po, tapos glass, tapos mga coffee, creamer, sugar. Diri sa baba kay naamoy mini fridge. Ara. Diba? Tapos diri dapita kay mugs. Cabinet. Sa cabinet na anay included nga plancha, ironing board, sabitanan og jackets. Kara siya kay study area, tapos girimiga kaon guys, kare dining, sofa, ng bed. Say hi! Hi. Dako kayo ang bed. Mao ni ang paadto sa toilet and bathroom. Kita ko sa inyo ha. Nice kayo lang toilet and bath. Okay, naanay tubig, glass, tapos shoes wall, toothpaste and toothbrush, then body lotion, bathtub, shower,
shampoo, conditioner, and shower gel. Guys, kay 14 days quarantine man mi. Maglaba jud ka kay kung wala kay enough nga clothes, mahutdan ka. Kari siya guys, kay padulong ni sa balcony. Let's check. Wow, nice kayo ang view. Ano ang balcony. Yan na, wala pa na night, Mami. Sa afternoon pa. Sa? Mauna ang view guys. Nice kaayo. Pasay. Yeah, it's so nice. Mami, yan na, may car na may mami tao sa car. Mami? So nice. That's cool. Saka na to. Come here. Go inside. Yes. So, kagaina naghatod sila og lunch sa amoa. Bali, water, juice. Tapos pakita na ako sa inyo kung unsang ilang ginahatod. So, kaya ilang gihatod na lunch. Kay duha man mi diri sa room. So ilang ginahatod nga pagkaon is 2 cup pack lunch na ilang gihatod.